Gito na lagi na kasi. Ako lagi nang butangan, wala lang ako butangan. Malapit. Ayo, oh. Laban. Lagi ka pang ganun lagi na. Saan na to? Meow, meow. Hi guys, saron guys. Kami magkuhan ni Ate Princess guys. Nagpalit yung si Tito sa isda, yung nitratos na rin. Nanit. Bago to taon sa daan pa ni hapon guys. Namit guys, namit. Namit guys, namit. Wala pa. Ano yun? Namit. Ulangin. Okay. Nagluto kami guys. Si Ate Peg. Kuha ako tigutan. Isipin guys. Dali ate ba? Kuya na, sigsayaw guys. Nagburot yung ganita nga ba? Nagburot na mga sakit ay na. Ito yung pinireto. Kakainin natin. Bulan kita nih, bulan kita tubig. Ano siya magtanding ni Ate Caron? Tanding ni Caron. Sa mag-video na rin sa ang pinirito na pagod. Kahit karapis, Francis guys, karanis yun na. Init. Guys, nagluto niya eh. Yan, napag-vlog ya dahil. Naman naman cellphone. Ma, magaligo ka? Dili, tanggap yan. Sila na mag-vlog guys. Kaya magtrabaho na ko. Biyaan na ni Mama si Lingling guys. Sila na ni Princess doon mag-vlog-vlog. Magaligo ko? Ay, napag-uban ako. Di ba, pumigos ko? Laagan man ka, diblaan ng Mama. Sa kilong dagamay eh. Gamay lang. Di lang palabian. Eh? Ano nga ka na pag-vlog ya? Tapos ako ilong gamay. May pang light. Nangitid. Terus mama sa Brazil. Yan, at Lingling. Hindi ka napag-vlog na. Daandan man si Lingling. Lingda? Alam ma, o daw ma. Ang susot sila siyang biyaan ma. Ang susot na siya.
Dili ko ay. No. Ugot, gede ka din mula guys, mama be. Gede? Ha? Ugot ka mula guys, mama. Sama, uy. Ini naglarong kiki. So, okay. Ikaw giti na, bikil-bikil, giti mo ti. Aw, ang yun din lang ako ang dala. Tanawa ti taas ako gamay ilang da. Gamay rasad. Gamay ra ay kalabi. Ay, pala bigay. Ano bra? Dili na takan kita na sa dalan. Kayo mo lang. Ayun na, nakilabunong daghan na. Dali, nagtahorot. Dito. Tapos ano ng video ko, pero hindi naman ako malibangan. Kaya umalang ko sa akin. Pilihanan mo dahil sa mga ate. Kaya nang tulog. Ato nga nga dapat kaway-kaway sa mga gamot. Kaway-kaway ang nanganaan to. Ang yang nga klaro yang kiki. Di ba na sila palit sipon? Hi guys. Nagbablog kami daw ni ate guys. Hi guys! Si ate luto, ako tigkao. Sila na mag-vlog guys. Tapos ako ilong gamay mo daw. Gamay lang. Ay, salabi eh. Ay, pala bili kay... Nakita sa dara na na. Guys, kaya di Si Princess na magbantay ni Richmond guys. Ay, paso. Abroad na balik guys. Agwa, diyan na gisiling din. Diyan na kaling. Ayaw, hal. Tugot ka? Ano naman? Okay, hindi lang good. Yan naman si... Pwede makamato ni Lola. Dito ka magilam sa hagtuan to kay. Ya. Bagong nakatena. Dan agong do. Agong arong kaon. Duri ito. Aba na. To abang na. Yang Sarip. sarihog man de. Ada ba diyang lamig daw kay ma? Lami bitaw ko yung tamis kayo. Tarawa, pero gyud tanawa, gyud sa niya pagbuhat ma, butan. Aw, napantay ra gayo. Ato na blender uma. Hindi man rot niya. Ano kali tamis kayo? Ay pag ipakuan na sa video guys. Kaong tag-aba na. Guys. Si mama na ay ba na? Dito ba po? Ako ka pa. Ikot man sa tugwala, di kuyaw naman sa gina. Ayuhan na di mong vlog ha, yato pakita sa imong ang video. Ito bang helmo oh. Bang paghiwa. Ito, maghiwa ma. Sige di ha, gamitan na imong gamitan mo mindset ah, isog pud ka buwang ang malan. Oo. Awas yun. Buwan ka ng isda guys. Ma, ano sa isda? Hindi na no. Kay bakakuan ng hindi ko man sa kanya. Hindi ka bali lagi ng sila mong gapili sa kuan. Tawag ko sila pia gani ang juga pun sudah. Ang gabi gani ang ano ba na. Murag lain ang ako. Trabaho mo gito ang tilapia. Oy, langaw. Nango din na ang kuyawang islang na pagat gabi. Basta kay isda at schedule. Yang bilangaw sa gabi eh. Ang lagi. Narilibo ba na adlaw ng gabi. Pero Taong gabi? lagya maninay. Pinihilan ng isda guys. Kaya natin yung sabulan sa Sobrang sarap. Sarap. nag-abroad si mama. Sila yung bilin. Sana'y magkuan. Magbilar kang Richmond.
Kukaon na sa gabi, gada ko kay magtimpla. Okay naman po Jess, mag-abroad kung balik kay ang klase ni Say sa isa ka semana kay katulo raman. Pag nasa klase, dito niya, dili nilula niya ang bata. Silimle na, o Naman po si ate dili, princess. Sila na mag-vlog dayon. nabig. Yaan ka na nabig. Bahala ka ma. Para naman sa inyo, dili na para sa ako. Wa na hilam-hilamo, hiling-hiling. Ma, bahala ka ma oy. Bila lagi ko hilang tutoy ni ate princess. Ganito Kailangan na. natin ate. Aw. Mo, kapan lang diyan ako? Ikaw pinis-pinis lang hilam. Parang din naman, iya-iya. Kasi may nagtantan na unsa naman niya. May pasto. Anong nag-live-live naman eh? Lalay na. Nalalay din siya. Si Koreana, siya na rin. Yeah. Hiling na itudlo. Sige, sayawan ko ng lalama ko. Sige, anak, dahil sa kalma, maprito ko. Pa. Natin. Lugang income guys, para ang akong sildo guys. Nasilding na ka, naman may sildo sa vlog. May ilang ako anding he. Sila na bahala sa sildo sa vlog. Bahala ka ma oy. Hindi na, isunduan man ang tunay mo ate princess de. Kamu may mag-vlog de. Ako diya. Akala to, ada bato si Papa sa bukid, puyog ka dito. Ikaw nang kapag sila. Undang doon po. Iba man nagundang ginoo ko. Nagundang yan nga ang trabaho tagaparan ninyo. Nagundang na noon. Anong ka? Pamato si Papa Papa ka. ka dito na sa Domingo. Papa, ang Domingo sa bala sa pahuway mo na Ay niya. pagkuhan ko kay ready na akong papers. Ayaw, ma. Hala. Larga na ko sa semana. Ano diya? Ano diya sa naman? Magbinutan ka na. Kay kuhan na, ready na akong papers. Okay, ano diya? Ano diya sa mama? Kadumdum ka, katong linhi si Uncle Richard. Kadumdum ka, Richard. katong taga-alae. Ano ka na? Siya ay magkuyog sa kuha dito sa Dubai. Palitin ang ko sa Dubai chocolate. Ay, sus, ginoo ko, gama, kana raman di ay. Kalami. Hindi mo pa pito ni buwan. Ano ka na nakaon na niya? Hindi siya dahil good masakit. Check ID. Untok-untok niya bago tagtong ang ulo. Ay, Kor! Nagsulot din sa kong robot, Kor. Ang Pamatay! wala, magdagan naman ni siya nga. Nagdagan mo na rin sa suga. Suga. Tiyok ng suga. Tamog-tamog ang mga unto. Ilang kay langgam guys. Nagitawagan ni mga kami. Samban-samban nga di makaong. Kaon mo rin ito tayo dandan. Kasi gandan man. Mana natong hinlo ang isda, guys. So, yung silog siya rin. So, para na kung ugma. Sige, sige, dapat mo na sa kalha mo niya. Hi! Ay! Diyan yung kaon din. Ang gata po na sila. Kuan niya, yung kaon. Ang tag-aba na yun. Pero naman siya, ay, inasara naman siya sa rin. Kasahan naman doon. Ano man? Alam, pagkakusahan mo. Ay, hindi ka pinulit. Hindi ka pinupulot ng buhok. Kasahan naman nila yun. Ano man aan? Ha?
Jan, Hi! Jan. Hi, Dito si Koreana nga. Ready na akong kuhan para abroad. Resulta. Wala yung ibalabog. Resulta na. Di na ka manihapon. Nagutom na ka na yung hihap-hap. Ang kayo na nabasuta. Bilihog ka na ni abroad. Tab, no? Sige. Sige, ito. Guys. Hindi kailang langgam. Kamu? Dito po na po. Mau magbinutan ka. No. Resulta mo ko na. Dito na kinakaisa ko. Tinuod ka na. Wala ko na yung ma. Mukbang na ko ni mo. Bawal ang bata. Bawal. Hindi ba kapil para abroad ba? Nalimit naman. Wala, ready na akong papers para abroad. Gusto ko si Kuryana. Hindi mala, larga na ko. Namun na. Kaya badlungon. Yaan sa mama. Nakawan man. Badlungon lagan pa. Di man nagdungdung trabaho. Na. Wow. Kapilin. Ang pagkatulgayaon ka na nga di ka katulgunda. Pares si mama da agdo yanaon ka da. Bukot-bukot sa tabi yanan ka din ko man katulgon. Agay, diyan na pa dahil ka ni ko? Hindi nga mag-study. Ang laaga. Ang minaritisa. Ang panambalaya sa siningan. Galing na rite hindi sayo di ay bantog ra. Ano mo? Di ka ni. Napa mang dalungan di ka so. Ada ito kung ano. Kasa ko din. Naglokal na ko. Aba magamuguta. Sige lang kay mag-video call man mo permi ni mama. Kalitan mo na ni mama ganing kuan iPhone. Ibilin ko naman ang cellphone. Ay, sus. Amday na. Ibilin ko naman. Ay, nada na ang pang-vlog. Oh, di ba? Mag-vlog mo din eh. Kaya mag-vlog po ko dito. Mag-video mo din eh. Kaya video po ko dito. Ang ba na lang ko naman. Na, ito ang pagtrabaho ni mama, at tinanong pa kanya dito. Kahit mo din nga ang bata, ang uban-uban dito sa layo. Sa gawas, nga di ba? May kabalo ka ng trabaho kay mula akong di nga lagi nga. Ay, pag sige laga. Ay, pag sige kabadlonga. Ang luto mo ka mga. Ay, dili na baho ka. Nana, kung rito na, nana, kung malita niya. Ang bangsa na lang. Wala pa mo ko. Naman mo pamiyaan, kaya ano mo mga butan. Aron sa mga butan. Okay. Nagtuna magbata, alam niya akong ka? Grade 6 na si Lingling mo da. Ay, grade 6 na na ah. Agay, dalaga na sunod. Sunod, mag-uwa na iyang talid na na. Maglungon kayo. Hindi ka mag-study. Kung na ay bakante, mag-study. Hindi ka na ay bakante, kaya bakante mag-study. Ang laaka hinoon ha, nasa utol-utol na ng gula. Wala mo lang basketball. Karang si Richmond, dito na sa iya lula pag mag-istila iyang mama. Wala. Yung sa na ni mo, babe. Wala na. Biyaan ka mama, babe. Paggabi dito sa usapan ni ate mo princess, kasi hindi na ka makahilam. Wala pa. I love. Ni apa kayo? Ilang sabot-sabot naman ni ma. Huwag mo kami sa tawag na agaw. Okay. Yun siya nga, okay na gaw. Ano, hindi pa balik sa talaan, kaya para dili ka makurat.
Masyatra. Masak na lang ka mo. Pag-uli mo ikan sila, no? Ano sa mga? Largo na. Mang karon na apa ko. Banat hari tutoy. Ang ilang na din to, boy. Lagi na kadaghan mo. Kuan na siya. Ayan. Naabot ko yung libot ko anak. Wala o. Namakaw na ito sa kong libot. Sige, pag-lukso naman sa kalha. Ano mo kung sino mo? Ano naman kaling? Pabiyain na mong video diha. Tarawa ko na mong video diha. Ay, silig dabing wala. Ambil eh. Ito, naka-vlog ngayon ka ng wala si Mama B. Ano, bala mo diya. Amo doon ang princess, mag-vlog. Ha? Ha? Si ate niyo mo magtugot. Hindi na yan, tala na. Ah, okay na. Ay, kam. Ilang to, daan? Wala ka ma. Masay bahala ka. Ilang to, daan? Ilang to, daan? Dili na. Inuod ka na ha. Ay, sige laga. Diba? May mo trabaho, dili mo ang katrabaho. Sulitan na paghilang B. May tras na pa si Mama B. Hala ni mo sa laaga. Nilako na sa Mama. Wala kay hilamon. Dito ani, mama Anggi maghilam. Ay guys, sakto mama Anggi. Ay, okay, mga anak. Si mama Anggi. Pwede ba siya mo kung dito mo? Masay bitog tutoy. Oo, dito na siya maghilam. Ay, imo ding hangyo si mamangin nimo nga. Pasay bita kung tutoy mabay. Napalama ko gamay na rin. Di. Ano siya naman hindi. Ay mo naman sa ikog. Ay, nakagsaunta-unta. Agsaunta ka. Okay, gutom na sila. Ang bunga. Ay, saksak ka nakagita kang sultan kay. Nalibot mo na ah. Ay, game na hapak na sa tayo. Wala ka tayo. Okay, tanong tayo. Magkwata sa pangimagas. Silong. Mago sa mga nino. Manihapon ta guys. Panalangin na. Ay, lagi tayo ba? Cyril. Aray, aray. Wala kayo prito mo. Ay. Talo lang mo. Ngaon, ngaon, ngaon. Ngaon, Saan eh siya? ngaon. Fish. Ngaon na, ngaon. Miss. Wala kang pumili. Wah, Nawalan siya. At wala ulit yan. ngaon. Buti na si Papa, mga Dali na mo, dali na. Ana, nagaw. Manihapon guys. Manihapon. Eh, patata siya. Ate siya. Pajada ka galing na lagi. Mahubos na pato ba? Di, ang sumbulo. Wait, tawag na dito. Kasi Ako na bisin ba? Oh. Oh. bago pa na. Pwede din ha, sa inyo ha. Wala, maninin mo asin eh. Sinan, sa ako sana.
Dapat free. Allah. Utang gini tinuod sila misa. Dapat ada duit. Kau na nun. Abala ka niya. Kita nak mana? Ito rin birthday ni Isa. Tatigil niya. Tama ina niya. Gagawa na ka. Ganda rin tama na kasi. Lodi lang. Uy, doon may ano ba? Meow, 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 meow. Sila lagi na niya. Gito ka na lagi na kasi. Ako lagi nang budangan. Wala lang ako budangan. Halo, oh. Laban. No, no. Tama ang pade. Ay, daghan ko kay parat kayo. Di butangan na ra ba nagasin? Sila naman wala natin. Kita sa video. Oh, Bawal, gigagdog na. Tataon man niya. Oh. Try daw pagkauntutan. Oh, Ay, makaon. Dalang tambal mo ba ka? Sudan sa kong kaunon guys. Kay bawal ang size. Bawal. Bawal daw. Ikaw mo? Huwag kang mag-break na. Ikaw taon sa luto say. Daghan na. Sudan sa imong mama. Ano ka sudan siya? Kabalog day. Ba, maglabutan na ng impon. Ako, sudan imo kanon. No, nagbakod na siya. Ala, wala Ibakod naman to. na. Ayun to. Ayun, pag nagpagdi kay. Malata. Nag-up na. Uy, uy. Ala na, ala. Ay, ditanggalan, eh, magpakong doon. Lupa ka nabasa na. At nga tanggal, masa na iya pa ko, pagkakuan na na, kamakay, naman siya, kakuan naman sila. Ala, alagas, lagi katoy. Mano di ba nagtaon ka kanito? Pag tumari, Hello? shirip eh. Agay, oh my God. Ano yun? Airboy. Isuk-suka sa Dilawin ko na, guys. Ha? Dapat na isa. Dilawe? Di ko tuloy. Ba mo? Wow, tagain ko sa mga matyawan ko. Sige. Apil ko? Ay, naman na siya. Ang tagal Wala, sa. kurta. Kurta, wala. Nasa itong gawas. Kurta, wala ay. Di ka, on. Salin. Kaman to lalay na pasalin si mama nga kwan, kamuti. Ay, sa mga kamuti tayo. Na. Nahulot. Eh, Nahulot na lang. paket-ket pagit yari ka lang. Ayaw lagi. Hindi ka na sa video. Lagi. Tanaan na natin sa hadlok ka rin. May gabi. Hindi ganyan nga, ano, wak ka na tulog dito, ti. Ito ang mura sa mga. Abi ko pag niulit ka gabi dito. Kasi na may matulog dito. Gabi yan. May pamayas dito, dito na. Dito pe. Magtunga pagkalit ang Rapapat man. Ikot si Princess. Ito ba ito? Tumigikan ko balay. Nautpertang, lapasig na na siya. Yan, gabi na angan, kiniplo-plo man. Ato na sila silingan. Mansita. Ay, na ka nagchat-chat, raba minandi man si gabi, ya. Pansita. Nagulat raba siya sa part. Malipayon gali plok-plok karon bangan na sa cellphone. No, mama sa kutuan sa wala. Abaw, may di, og piti. Kulit-kulit na gana. Gabi, kuya man. Ay, gabi ko diba? Kung palitan lang sa'yo mo? Sige, kuya. Good lang, gig na lang siya. Hindi siya nakuhaan. Good. Pinadaan di ka. Yeah.